Hi mga ka-ronbel, mayong Biyernes kaniyong tanan. Masabawon ang atong Biyernes karon nga mushroom soup with corn. Liwat gid ko sa akong amahan pero buyag kay hilig og sabaw. Basta masabawon ang among sudan, kami duha mabilin sa lamisa. Munahangtod karon kay naong gid kog sabaw. Manakinsay mga invite ako diha, way problema, pwede ra sabaw yung idalit nako. Nay nangutan na asa ko nun gikan ang mushroom soup. Known ni siya sa Italy and France for centuries. Ang nag-innovate ani nga dish kay si Dorans nga na-exist siya for tens of thousands of years. Unya para mas healthy siya ako siya gibutangan og kamunggay. Ningon ang Bing.com ang scientific name sa mushroom kay Agaricus bisporus. About saying health benefits according to webmd.com labi na ni Ponam Sachdev. Kaning mushrooms kay low-calorie food that packs a nutritional punch loaded with many health-boosting vitamins, minerals, and antioxidants. They've long been recognized as an important part of any diet. Makalow ni siya sa blood pressure, makabosun sa immune system, makatabang siya sa weight loss. So unsa pa yung gipaabot pagkuha na mag-bowl para maghinigupay na ta. Happy hinigupay nyo diha sa mga masabawon nga kaudtohon. Happy Friday lunch, mo kinaron gams.